Waday kasay kantina, sing igid di kalsada, sin banda na ad Halsema. Ay anpay banbantayan, di mistisa ay balasang, napintas na po daw iman. At aday mang aram, babaro ay gogo apo, pada amin formado. Watak payo at kumkit buya, watak pay iit ka, balasang ay naamo. Naagdatsan mo katko, nanabot san kide ko. Bego pa'y isan inilak, sexy ay panag-aw-awak, yapuyong ay man kikilat. Apo, ito nagtukar ta di Alfonso Listo, talaga mga bigay todo ti salada. Nagmayat nga kitaan sa bali ti style da. Ang Halsema, ay ang nga di tawag Alfonso Lista, di bagong sikat. Bagong sikat. San Mateo. Wanangam kadikya naman ti Alfonso Lista. At diyak ni namnama, ay sakpan bolay dada, un balasang od Halsema. Umiguyod yan kanana, ay kataman inom ta, dilay dak dodoata. Pinmatong sinlamisaan, ginaw at nan butilya, nabunsiyan din pusig na. Dadak ko digayang gangko, kaman baptat san yasyas ko, tanumalian maitok do. Naagdagsan mo kako, nanabot san kide ko. Bago pa'y isan ninilak, sexy ay panag-aw-awak, yapuyong ay man kikilat. Naagdagsan mo kako, nanabot san kide ko. Bago pa'y isan inilak, sexy ay panag-aw-awak, yapuyong ay man kikilat. Siyempre, dahil nga kanito apo kat anniversary mat ni Dr. Adriano. Sabado, kani kabagis Minda, Almerol, Sabado sa Jai Hong Kong. Ayan, dito ti anniversary nga ginadayo ang naragsak latata kita dama latati Facebook. Ang kati. Talaga, mat nga na anniversary tatay. Iso nga nga narigatan ti anniversary kasi mabaling kayo mag anniversary or ginadayo by means of di kung kunada nga social media. Yeah. Ay, di ba nagadumot nakita nga kimablaaw kadakwada ket. Sabi ko ma, agtultuli lata tinasamit nga relasyon nyo Dr. Adriano. Kasamit ti balikot sa. One.